Guys, di adi ko karon sa ilawom sa mga kakahuyan. Dako kayo ning bukid diri mga idol. Tanaw na to diri ug unsay naa diri sa ilawom sa kakahuyan. Uy, di may takdong mga idol. Takdong ang tawag ani sa mga idol. Sa inyo ha, unsay tawag ani sa inyo ha. Comment lang mo kung say pangan ani sa inyo hang kinasun nga naa magpilit bitaw sa kuan sa dahon. Ako'y natagak. Dira mga idol oh. Takdong ang tawag ani sa mga idol. Napadres unahan ay gamay ay. Mamilit ni dire sa mga dahon. Lami kani sa adubuhon mga idols. Adubuhon ni mga idols lamian ni gid. Pabuyag napausa sa babaw ay. Kita niyo mga idol. Waon ta na mga idol kay ato ning adubuhon. Taghanang ay mimitas diri mga idols. Okay, duha na kabok. Di pa ni mao. Napaginis unahan na pa ni daghan diri. Ari na rin sa mupuyo kani mga klase sa kinason kining takdong ari ni siya mupuyo sa mga bugnawng kuan, mga bugnaw nga palibot. Tambal ni siya mga idol. Nindot kani siya para ni siya sa hubak kanang taong hubakon mukaon na ni. Wag tang hubak ka na mga idol. Pero ug naamoy makit-ana ni nga itom tanan ayaw mo pagkaon na kay delikado na siya. Kani siya nga kuan tanawan yung color ha, nga takdong nga makaon. Muna siya ang color oh. Muna siya ang color nga makaon nga takdong. Pero makakita mo aning itom ha, ilabay ninyo inyong dad-a kay di na makaon. Makalanag na, kani may makaon kani siya oh. Timan ay yung color. Naipuwa-puwahon gamay. Skilid unya naipintik nga medyo brown. Okay, nakuha ninyo no ang color sa kuan sa takdong nga makaon. Basta itom ilabay gid ninyo na kay delikado kay na. Daghan kitag makita diri sa kuy napay sinagwilas mga idol. Naay sinagwilas, babaw lang di makatkat. Ato sa ning ibutang atong kuha mga lods no, mga idol. Nakapangag lang tani. Mukaon ko ani di ba kani matubuan og ngipon akong baba no. Matubuan ni perti nindota, magsige na lang kog kaon ani. Okay. Nangapangag na ka. Guys, sa Marites. Mukaon kani mutubo gani ako mga ngipon, matubuan gani kong ngipon sige na kong kaon ani karon daghan na kay kong ngipon. Pastilan. Kabutang tani diri mga idol. Okay kayo. Para mga idol oh. Artas na gamay be. Ay daghan diri ba? Tago-tago rin isa sa mga mahilit nga mga langsub nga dahon ba. Ana rin siya magtago. Tabi buyag-buyag na amday bungdo diri. Kuyaw ni sa mga duwindi.
Tabi. Buyag lang ha, buyag. Perting dako ang bukid gyud diri mga idol. Duha pa gyud ka bukuha na ko no. Arta diri kay basig na pa diri. Arin ni sila sa mga dahon sa lagnob oh. Kaning dahon sa lagnob pilit ni sila ni. Daghan kay langgam diri mga idol, pero buyag lang. Nindot kay tanan ng atong kinaayahan mga idol no, naatay daghang mga makita diri sa kabukiran. May mga imposible sab nga makita nato diri. Kanang gitawag nilang mga anting-anting. Naa gini diri daghan sa kabukiran. Kung panila si Manny Pacquiao daghan kuno nag-anting-anting. Kitag saray biradas kontra hagba diretso. Mga idol, muna mga idol nga makapagta direk anting-anting mga idol, imbis anting-anting ang akong pangita diri sa kabukiran, nakakita mahinog kog kinason. Pastilan kinason sa bukid. Mautoy kinason sa bukid mga idol nga anha magpilit sa dahon sa kahoy. Tambal to siya sa hubak mga idol, mautoy gitawag sa mua og takdong. Okay mga idol, thank you for watching din no. Pakita na ko sa inyo ang mga view diri nga indot kayo diri nga view po no sa lugar sa lugar sa Caritas. Caritas, Bugos City, Cebu. Ano sa mga idol? Dako kini bukid diri. Mga kabukiran. Sa kabukiran ang kalanggaman na nag-awit sa kabukiran. Thank you rin kayo mga idol no, sa inyong pagtanaw, mga pinalanggang subscribers o mga viewers. Karon nga gatanaw, salamat kay tanan sa inyong pagtanaw mga idol. Pasilong sa tadre kay init. Bugnaw kay dire probuyag. Nindot kayo pasilunganan ba, pasilungan. Okay, salamat kay sa inyong pagtanaw no mga idol. Porting bugdawag dire sa ilaw sa kahoy oh. Di ako karon no, nagpasilong ko karon dire sa punuan sa kahoy mga idol. Porting bugnawag gid probuyag. Okay, salamat kay sa inyo pagtan-aw no mga ka-idol ko. Isa pa day shout out kay Jimmy Arias no sa Compostela bro. Kumusta ka da bro? Shout out kay Rans
Ransky boy. Shout out sa diha kay kuanday kay kalimutan ako na. Mark Anthony Sabilla, kumusta dia bro? My best friend, Mark Anthony Sabilla. Shout out sa diha kay Maximo Sabilla, ihang brother no. Og shout out kay Dondon Kobe. Shout out sa mga dia bro. Ay, shout out day kay Luigi Mulihon sa kuano, taga-adlot ni siya karon na ron nagpuyo sa iya sa kuan sa Katmon. Shout out sa diha sa iyang pinalanggang palalabs. Shout out sa day kay Junel Andreno. Og shout out sa tanang mga viewers no nga tan-aw karon. Thank you mga idol. Salamat sa inyong pag-subscribe no ug sa pagtan-aw niyo karon. Thank you jud kay sa inyong tanan no. Salamat jud kayo sa inyong mga idol sa inyong pag-subscribe.